mga travelers na takaroon diri sa Compostela sa DSWD sa evacuation center sa Province. So mo wadwad ta karon diri, mo hataw ta diri sa Compostela. So nami karon diri sa Compostela, diri sa DSWD sa Province sa evacuation center. So nagkuhan mi diri sa Nexus. So mga ka-travelers, nata diri karon sa Nexus, nagkuhan ta diri sa mga tao diri sa DSWD. O nag-meeting sila karon, so mo layat lang pud ang Nexus Infinity Global. Ano gito sa company kay naano gito din ha. Oh, kani siya bago ko siya nag-join. Bago ra siya nag-join. Pero nakita niya sa sige ng buyog-buyog sa kuha. Ginapag-interview niya ang kantong mga nag-testimony sa product.